karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Daghong sasapa. Sige na kong mahulbot ang akong tiil. May ning pagkaipit sa duha ka bato. Agay... Lo! Lo, tabagi ko, Lo! Napit ang akong tiil! Ha? Ah! Sabrina! Oh! Dire! Ambi ang imong tiil. Oh. Ikaw si Ramon. Ang kaluhan ni Rodel, di ba? Ako si Rodel. Ako! Dili ka si Rodel! Ikaw ang iyang kaluha! Ako lagi si Rodel! Ah! Ayaw punutan akong tiil! Ah! Sakit akong tiil! Ah! Asa akong taka? Iputang ko ba? Ah! Iputang ko! Singgit ni mo Sabrina to. Tuan na ang kaluhan si Rodel. Ay, kasakit sa akong napapagay na naigo siyang suntok. Kinahanggang masundan ako siya sa ibabaw. Ay, ganun nakaapas man ang maldikong kaluha ni Rodel. Wa na gyud. Nakalagaw na gyud si Padre Ramon. Dautan siya sama ni Papa Romero. Dautan siya. Demonyo ka, Papa Romero. Demonyo ka. Ikaw ang nakaingon ni ining tanan. Ikaw! Ha, sir? Doon na tas langop, sir. Pero BE na kayo? Iyo ba ni Napita? Pero, sir, kinahanglan maluwas ang akong manghod, sir. Sige, bago na. Kaya magsunod rin mo. Ikay iwags daan. Oo, sir. Sunod mo lang ko, sir. Kli! Ayaw ko ipapatay nila, Lola! Luhoy ka! La! Salamat nga. Nakatangtan ako sa akong kapos. Sugdan na ang maghalat. Unaha ang usa ka babay. Ayun na kung saan niyo akong amiga! Hindi na hanglan sa bato. Ang inyong dugo. Aron mabuhi ang among hari. Sige na. Patsya na ang unang halat. Dala, ayaw pa na si mag-demonyo. Huna, maluhoy ka! Gusto kong mahimong reyna nining dapita. Dali magbunga ang imong pagkadaot-daro na! Patsya na ang unang halat. Demonia ka, Lola! Demonia ka! Magbayad kang mahal na ng imong gibuhat na! Magbayad ka! Sige! Liguan na sa iyang dugo ang halamdong bato. O isunod si Ana sa pagbutang sa halaran nga paduguan. Ayaw! Ayaw! Wala! Iko! Unahin mo siyang apo! Ayaw siyang ihalat! Sa ako nang gikaingon. Akong dugo, akong gahom. Uy, Iko Ramon! Ako si Rodel. Bisag usapay mo ako dito. Dili mahitabo makapuli ka sa imong kaluha. Mamatay siya! Uy, Iko! Ang sa kanina! Ikaw na nga!
naadi ka din sir. Tama sir, naunsa man siya sa Sabrina. Noon siya na babay? Kading, ang akong kaluha ang kriminal. Nasa sa sud niya ng langob. Naghalad na ang kulto o kinabuhi sa tao. Unsa? Mga sir, sudla ko ng langob sir. Naadi ang grupo sa kulto ng mapatay tao. Dali mo! Lakaw sa sud. Luwasa nga imong suon. Ihalad na siya sa kulto. Ako na ang bahala sa akong asawa dali. Uy, unsa mo sir? Dali ah! Luwasa si Ana! Ana! Wait for you! Namatay ka mo! Imposible na si Lola! Ana! Si Rodel! Si Rodel! Kinahanglan makagawas na niya, Ana. Na ang mga pulis. Gunit ako. Si Rodel! Pamatay mo! Tingog ni Manay Carding! Manoy! Dali! Sugaton ta si Manoy Carding mo! Manoy! Manoy! Salamat daw nga. Naptanong mo na mo. Manoy! Si Lola! Siya ang leaders mga kulto! Carding, salamat nga natultulan minimo din Si Sir Rodel? Kinala makabiya na to din Carding, mamiyan ta din Sir Rodel, hain man si Ma'am Sabrina. Anong nangita mo kang Sabrina? Sir, nakuyapan siya. Kauban siya ni mo, dili ba? Kasi kauban. Dili na ako kauban si Sabrina. Pero sir, ikaw ang akong kasulti. Nagsapuan ka niyo Sabrina nga nakuyapan sa baba sa langob. Imposible ka na. Dito na ko suod sa langob. Gisuod ko nila sa tangkal o gigapos. Muna tinuod, Manay Carding! Kami ang kauban sa suod sa langkob! Di pa tayo mga paragod. Pero sir, nagkasulti pa ta sir. Ikaw misulti na kung nga naa sa suod si Ana, kauban ang mga kulto. Carding, nagsulti ko nung tinuod. Huwa ko sa gawa sa langob. O dili ko kauban sa Sabrina. Di naman ko rin mo makikita, Pita. Ha? Dali mo. Sulod mo na ako sa gawa sa langob. Kapusa na ubang ginakpan, ha? Kapusa! Diritang napitan magkasugat, sir. Nakasangkit ba na ako si Ma'am Sabrina? O sa pagkanaog na namo din nakita tagal, sir, nga nagsapuang niya. Dili may tamong malipad ko, sir. Ikaw ako nakita. Pero, dito lang ko sa suod. Pero ikaw lagi ako nakita din si Rodel. Sugatan ko ninyo! Noel mo! Dali lo. Gunit ako lo, gunit. Agoy, kading salamat ganian sa breka din Noel mo! Hayo pagdool na ko. Diha lang ka. Ano nahadok man ka na ako, lo? Narohon una na ako kung ikaw ba yun si Rodel. Paano man ka, lo? Ipatanawa ko sa imong agkang. Ganun nagduda ka nga, dili si Sir Rodel, Tungod kay may kaluha siya. O ginganlang kini og Ramon ni Madam Mes. Usa? Ako? Doon ay kaluha? Mauna. Og nakita ko yun nga nag-ialsa niya si Ma'am Sabrina nga nagpaingon na din. Og siya ako nasugatan lo. Ang kaluhan ni si Rodel. Kauban niya Sabrina nga nakuyapan. Nagsulti ka ba sa tinuod, Loel mo? Kung nagduha-duha ka sa pagtuon ako, pangutan na ang imo inahan. Pero kung tinuod nga may kaluha ko, o kauban niya si Sabrina, kinahanglan pangitaon ko siya. Ni apa sila ni Nindapita. Oh, ilinya! Ilinya ng mga patay nga membros kulto! Sir, Namatyan ang mga kulto. Pangitaon na to si Sabrina. Yan yung patay, ha? Basin, ni apa sila diri sa palibot. Sir! Ako gyud ang sadanining tanan. Kung misugot pa ko sa gusto ni Filemon, nga layasan ako ang akong amahan. Dili unta magkabuwag ang akong mga anak. Ako kiningsa. Bugo kong pagkainahan. Bugo ko. Gusto si Papa Romero. Bugo ko. Bugo. Ayaw!
Ayaw ko kusaba! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!